Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Hotdon ko ni kaon lakip ang bukog. Busa pahawa na diha aron dili ta kaapilon sa pagkitkit. Oo, madam. Disturbo. Kalami gyud ining adobo nga gusok sa baboy. O lami lang yung tingali ko muluto. Karon nga naana nako ang passbook ni Darrell. Nakuha nako siyang safety deposit box. Lakip na ang uban niyang cash. Wala ko'y problema sa kwarta. Makapamalit nako sa bisan unsay akong gusto. Huwag kining iyang dakong bay. Ibaligya ko kini. Lakip na ang iyang anak. Milyonarya na ko. Dato na ko. Suwayan ako sa pagtawag ang akong kaugalingon, be. Dunia Carmina. Yes! Piste ka ngayon sa buwan. Dunia Carmina. Bagay, hindi hayop. Kalabis akong joke, eh. Waday mo bagay ang akong katawa sa akong bagong title, da. So, magbag-o na ko sa akong kinatawan. Ano bang pino-pino ba? Pino-pino na. Try ko, be. Ay, kapistira ka ngayon sa buwang. Otro na ko. Ay! Mas bagay. Dili ba, Carmina? Kagutom na. Alas 11 sa buntag ug wa pa ko'y kaon. Uwa usab ko makakaon kagabi. May sakit na nga akong tiyan. Oh, may moablis pultahan. Tingalik si tita na ka na. Tita Carmina? Tagbo pag-uspultahan na inig able, oy. Abay noon. Aron dili na kumusod. Be, kuhaan na ning imong rasyon. Rasyon? Mura kag piniriso, no? Kay rasyon. Piniriso, oy. Usa man day tawag nimo anang dili makagawas-gawas. Dili ba nga piniriso man? Sige na, dawata na kay Poy-Poy. Tita, Dili ka? unsa man na? Huwag kang kailaan, ha? Kalamian na, ha? Buwad nga pinirito. Ha? Buwad? Dili man ko makaon, ana. Wa ko makakaon sukad, ana. Oh, di ay. So, dili ka? Okay. Sayon ragil kay kung ikasulti. Para ikaw ray naglisod-lisod nako sa una, nga dali ramang yun unta kaayo kong ikasinabot. O, dili maga ka. Dah, kuhaon ako. Kuha na. Buwa na. O, sige. Dawatan na ng kanon. Tanaw na sab ka. O, saan naman sa problema? Ay,
akong ingna nga dili sab ka mo kaon og kanon. Ay, no rice ka? Ay, gipoy-poy na ra ba ko da? Ay, sorry, nabuhian. Aw, gibuhian di ay. So, no rice na. Ay, kung mo kaon ka, pupuan ng kanon nga naa sa sawg. Problema na nimo. Gihatdan pa ka din, arte-arte pa ka. Ay, bahala ka na diha, oy. Isiraw niya ninyong balik kung mahuman na siyang pupos kanon, ha? O kung mukaon siya. Pero kung dili gani, isira na ninyong balik ang pultahan. Yes, ma'am. Ma'am, mukaon ka na. Hugaw naman na. Isira na lang kung balik ang pultahan mo, ma. Kuya, maluoy ka. Tabagay ko makagawas ko din please. Please, maluoy ka. Hindi ko makahimo na, ma'am. Sorry. Pahawa na sa pultahan, ma'am. Kaya isira na ko ni. Dad, ganun gabihaan man ko ni mo. Daddy. Hangtod ka. Uwa pagyapon siya manawag. Ayaw kong ina nga. Uwa pagyapon siya mauli sa ila. Uban siyang ina-ina. Damn. I'm so worried na, baby. Pero kung sa may akong buhaton, dili ka usap mo tubag sa imong cellphone. Iho! Dad. Murag sa gunso na kining imong pag-inom. No. May problema ba? No, Daddy. Nagpalabay lang ko sa oras. Samtang nagpaabot sa tawag sa akong suod ng higala. Okay. Drink. But don't get drunk, ha? May lakaw ko. Gabi na, Dad. Kauban ko ang bago kong kasosyo sa negosyo. I have to go, son. Okay, sige, Dad. Bye. Amping, Dad. Yes, Daddy. Dili mahimong maghubog ko. Kaya di kalig. Dili na unya na ako matupag ang tawag unya ni Daniela. Kumanawag na siya. Last 2 shots na lang. Sa'yo pa man, Sab. Alas 9 pa lang sa gabi. Kasakit-akit sa kong tiyan. Gusto unta akong matug aron makalimtan na lang ng kiningibati na akong kagutom. Pero mamukaw ginaghabdo sa akong tiyan. Pasado alas 12 na tungang gabi. Mingaw ng tibok bay. Ug wala sa ko'y nabati nga nagpaso-paso. Si tita ka. Nahinanok na baka siya ining orasa. Bahala na. Dili mahimo mamatay ko sa kagutom din isod sa akong luwak. Gusto. Sa Trace, mahimo ko moagi dito paingon sa kwarto ni Daddy nga giokupar ka ni Tita Carmen. Kinahanglan nga maliho ko. Bisan lisod pero akong suwayan. Kinahanglan nga makuha ko nga akong cellphone ug ingon man cash. Aron makapalayo ko gikan din Abli. Oh my God, salamat. Salamat. Waniyala kang pultahan sa tray sa kwarto ni Daddy. Hinayon ako sa pag-abli. Aron dili si makamata.
Nagtakilit sa pikas bahayin si tita nga natog. Hain ka igibutang akong cellphone yung gamepad ko. Sa drawer sa may lampshade, akong suwayan. Lord, dili lang unta siya makamata. Dili lang unta. Oh, may nagilit siya. Tubang din sa akong damit. Salamat wa siya mamata. Igo na siya may takilid. Wa din yung akong cellphone. Sa ubos nga bahin. Tiara. Diyos ko, salamat. Daghang salamat. Wala ko'y gayon nga moabli pa safety deposit box ni Daddy. Ang bag ni tita nga, ni Argi butang sa kilid. Kanina lang. I'm sorry, Tita Carmen. Pero nakinahanglan ko ni ining kwarta alang sa akong pagbiya. Igo na niya rin may magamit ko karon sa akong paglayas. Mubiyat ako gikan din eh. Hoy! Thank you, Lord. Thank you. Magdalit ko. Niyan ako sa ubos. Uy, nakabantay sa mga sakop ni Tita Carmen sa akong pagkanaog agi sa terrace. Magdalit ko. Adto ko sa kilid nga bahin mo katkat paingon sa gawas. Aron dili ko makitaan. Ngit-ngit itong dapita. Magdalit ko. Diyos ko, walang untay bisan o sa gihapon nila makabantay. Walang unta. Gamay na lang. Huwag makaabot na ko sa tumoy nga bahin. Kasakit. Nasama ng akong pad. Nakakupot ko kahit sa ibabaw nga bahin. Bahala na. Dili ko may mumunong. Tingalig may makabantay nga wa na ko suot sa akong lawak. Uy. Milagro nga wang akong amahan ron. Makatang ako din itubangan sa portahan. Sa kong pagsul ar mga sapa. Mulahos ko sa kong kwarto. Si James man na nakukdong sa bar counter. Don't tell me nga hubog na sabsiya o nakatog na diya. Brad, unsa man ka? Gipulaan na kasi mong kwarto o mas ganahan na lang ka nga matog din, he? Uy! Daan pa ko. Hubog. Dali, be. Aga akong tika paingon si mong kwarto. Balhin dito. Uy, dili. May nanawag siyang cellphone. Kana sa kilid sa iyang ugi butang. Kisam ka ninawag niya, nining urasa. Dani? Oh. Dani, katong iyang best friend? Akong tubagon. Akong inon nga nahubog og dili makatubag. Hello? James, tabangi ko. Nagkanalan ko si magtabang karon. Please help me. Ani ako karon dayon. Please. Oh. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!